What's up guys for today's video? Malipayong adlaw no. Kini nga video day guys maghatod ay ko cake no, maghatod ay ko cake order sa Barangay Awihaw, Toledo City, Cebu. Silingang barangay din ni sa Barangay Bato guys nga medyo distansya siya kay silingang barangay man libutonon pa man kaayo no. Pero ang atong video ato lang gikat para dili lang kayo taas. Naghatod ay ko ani guys nag-inusara ko tungod sa kabisi man akong misis pod nga napo sa gibuhat nga cake mo nang nagsulod jud ko ako jud sang gibit-bit no bisag laylay kaayo kay og dili jud ka mo sakripisyo dili nimo kayang mabuhat ang mga imposible no mo na nga giswayan ginako guys gipraktisan ako nga nag-inusara nga akong gibit-bit nag-drive ko pikas kamot no kay dili sad ingon nga kuan pero kabalon na jud noon ko mo drive og pikas kamot no medyo hanas-hanas na kay labi nang taga-adlaw ra ka magsigig hawid sa manubila mo na siya nga ako yung gitrayan nga kaya guro na kong ihatod sa gilayo no pero tungod sa kalayo lang medyo laylay gyud ang ako ang kamot nga nagbitbit sa cake kay ang pagpugong labi na ni kusog dagan kay mo aksyon na siya palid no way kaso mo palid ka na ang sa atubangan pa atras pero kung mo palid gani diri pakilid gani makapugong juga kay siyempre labi nag kusog ang dagan niya kusog ang hangin siyempre laylayan juga mo na siya nga time guys laylay jud kayo sa duha kay gayon ni siya guys tulo din ni ka cake ang amo ang order karong adlaw pero sa ikaduha nga higayon sab ako gihapon gibitbit kay kinahanglan gihapon niya kasi kasuhon ang usa ka cake kay nagdali na sa damong customer kay gamiton nila pag-udto medyo nalit gid mi gamay nga medyo gyud nalit gamay nagpaabot gid si Ma'am Lidiani no kay pasensya kayo ma'am sa imo ang pagpaabot sa mo ang kadugay kay na delayed gid mi kay unsaon man nga na short man gid mi sa oras labi na sa pag-asikaso no kay giluto pa ang imo ang cake anang buntag nag-expect man gud mi nga kanana ang hapon pa nya wala mi nakapangayo og schedule unsang orasa no wala sab siya nakasulti nga unsang orasa niya ipa-deliver ang cake kini day siya guys door to door din siya ang sitwasyon sa among paghatod kung asa dapit ang ilang balay amo jud siyang ihatod no gawas nagtabukon og sapa dili malahos sa motor pero malahos ang sa motor amo gina siyang ilahos kay aron sab nga dali rasad kaayo kung imo kung idor to door automatic nga dali ra gyud kaayo ang process no kay ang kisis gud anang meet up magpaabot pa kasi imong customer or ang imong customer magpaabot kung bawat usa ninyo kung kinsay magpaabot sa inyo kinsay nauna sa maong venue medyo hassle gyud sa oras kay labi nagnapa kay asikasuhonon buhaton sa panimalay daghan pa kang mga buluhaton mao na nga kinahanglan jud siya nga door to door jud siya karon dili na ka mo consume og oras dili na nimo ipahuway no kay sayang kayo ang oras kung mag-standby ka sa maong area nya way siguro langawon lamukon pa ka kay grabe na namong experience ani nga sitwasyon guys kini ang mag meet up lagi sa maong lugar pag meet up na mo kapila na may ka na magpaabot kay kasagaran jud kami jud ang mauna no dili man jud ang amo ang customer kay kasagaran mo ingon si customer nga paingon na mi ma'am paingon na mi sir nya dito wala pa sa karon guys naabot nako then ako sa Awihaw niya nako tungod sa customer ug manuktok nako sa ila ang tugkaran silang panimalay guys naninggit nako diha na ngayon nako mo niya sila nga nakabantay din si ma'am ni ingon din si ma'am nga nanaday ang akong order dali ra kaayo dali ra kaayo guys basta door to door kay automatic man na siya pag receive ni customer dawat ni kasbayad magpasalamat sa pag-order dayog uli. Thanks for watching sa tanang mga viewers.